na ng baboy. Sana naman eh. Daghan ko ulo niyo diyan kapit na binjin sa. Kay na pilang may nakabuting niya 15 na diba. Nabinggo 20 nga. Pwede. Buwana. Tulong lagi kay upat ka booking na pero pwede na ko tong usa. Una dong, ikaw? Ano sa English kaon? Di mo lakaw? Nagtinapon. Wala man on diri niya. Agoy. Bedik. Biyahe pa. Chat siya nga. Ela pa ka na kay pakuha ko nagbuntag. Wala, maybe naman. Karon ko ni kadlaw daw. Ayo na yung kuha. Lakaw. May makabiyahe kapon. Ngita ng usa. Suon na upat. Suon mo na sila. Tingnan na nga asa na yung kauban. Kini maghihit na ni baboy kung kuan. Mahal na eh. Wa magpakayo na mo sa ira. Dili. Lamo tay kuha ani usa sa tinungahan ko booking ani. Muro diri tinungahan naghihit na diri bitu unan nila kusog diri apit baba. Booking na